Mga igsoon, siguro familiar mo kanang gitawag og tithing, no? Kanabitang 10% of our income will be given to God, no? Kanang gitawag ikapu. Mao kini ang usa sa mga religious practices nga gihimo sa mga Hudeo, labi na sa mga Pariseo, kining paghatag og tithes, no? 10% of their income will be given to the Lord. Bisan gani kanang sa ilang mga abot, no? Kanang gi-mention sa atong Banghilyo karon, herbaboy na, mga sibuyas, unsa pa man na 10% of their income, no? Ana ihatag sa Ginoo. So mao ning gitawag nga ikapulo nga bahin sa ilang abot. Ihatag nila para sa Ginoo o ngadto sa simbahan para magamit sa panginahanglan sa simbahan. So bisan unsa nga ilang abot, mohatag gayud sila sa simbahan o sa templo 10%. Sama sa gi-mention nga mga lamas, no? Sa agong herbay na ug uban pang mga tanom-tanom nila, no? So mga igsoon, nindot ni nga practice, no? Nindot ni nga practice tungod kay ang katuyuan ini para man masuportahan ang panginahanglan sa simbahan, no? So mao ni ilang ginahimo sa una. So whatever income they have, no, 10% will be given to the temple. Pero kanatong mga Katoliko, wala ni nato ma-practice, no? Although naa ni sa Biblia, pero wala ni nato ma-practice. Gingon dito nga unta muhatag ta sa atong tithes, no? Sa atong ikapu. Ang kasagaran nag-practice ini kini mga charismatic group, no? Naghatag ni sila sa ilang mga tithing, no? So kita muhatag gayud unta sa atong tithes para suporta sa simbahan, no? Ang nahitabo sa atong simbahan karon kay wala maning practice nga paghatag og tithes, mao na nga para maka-survive ang atong simbahan para sa mga galastuhan, mao na nga ana ang gitawag natong aransil, no? Natay bayad sa kasal, kanang sa lubong uban pa, pero supposedly hunahuna nato nga sa malakinig donation for the church, no? Mga igsoon, sa gibuhat sa mga Pariseo sa paghatag sa ilang tithes, maayo mani, no? Kay makatabang mani sa simbahan. Pero nganong nasaway man si Jesus, nganong mura magwa malipay ang atong Ginoong Hesus sa atong madungog sa atong ebanghelyo karon. Gani miingon man ang atong Ginoo, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo sa Dios sa ikapulo sa bahin sa inyong abot sama sa lamas ug uban pa, apan nagpasagad kamo sa hostesya ug gugma sa Dios, no? Unsa man ang buot ipaabot ini ni Hesus ngadto kanila, ngano nga nakaingon man ang atong Ginoo nini kanila nga mga alaot sila, no? Bisag naghatag pa sila 10% sa ilang tithes. Oo, naghatag tuod sila sa ilang mga tithes, mga igsoon, pero ang ilang manggod nga mga binuhatan, no? Ang ilang mga binuhatan daghan man og mga inhostisya, no? Nga anaa diha kanila bisag sige silang simba, sige adto sa templo, naghatag og ikapo, pero puno man sila sa mga inhostisya ug panlimbong ug mga panlupig, no? Nga diin ang gugma nga gipangita sa Dios nga ila untang ipakita ngadto sa ilang isig katawo, wala man kini nila mabuhat. Mao man ni ang ilang nalimtan, no? Nga ingon pa sa to Ginoo, pinaka-importante sa tanan, no? Mao ni ilang nalimtan, wala ni nila mabuhat. Kung atong tan-aw, no, naghatag sila pirmi sa ikapo nga bahin sa ilang abot dito sa templo, nagsigi silang simba. So bisan to naghatag sila sa ilang ikapo, sige silang simba, apan nahisaway, no? Nahisaway ang Ginoo kanila tungod kay ang ilang pagtuo sa Ginoo kulang man sa buhat, no? Murag
ang ilang gibuhat is a matter of show off, no? Pagpakitang tao, manang giingnan sila sa Ginoo mga tigpakaaron ingnon, no? Tigpakaaron ingnon, ilabi na kay ilapang ipangbuhat puno sa mga inhustisya o mga pagpanlimbong. Dili makita diha kanila ang gugma o kaluoy nga mga may gipangita sa Ginoo diha kanila nga makita sa ilang kinabuhi. Unya puno pagayod sila sa pagpakaaron ingnon. Ingon pa sa Ginoo, hinlo sa gawas pero tan-awon sa sulod hugaw ang ilang kasing-kasing, no? Mala nga si Jesus nakaingon kanila, pagkaalaot kaninyo mga puno nga tigpakaaron inyon, mga pagpakaaron ingnon ang inyong gibuhat. Mga igsoon, ang Ginoo nahisaway gayud kanato, mahisaway kanato ang Ginoo kung ang atong batasan mapariha usab sa mga Parisiyo nga puno sa pagpakaaron ingnon, no? Mao lagi na so sige to tagsimba, matag Domingo or matag adlaw, pero anaa padayon man gihapon ta sa atong pagbuhat ug dautan. Usupak nga supak sa atong Ginoo. Padayon gyapon ta sa atong mga batasan nga dili o nga wala malipay ang Ginoo, no? Ang gusto sa Ginoo nga sa atong pagtuo diha kaniya muok mausab sa atong mga ipakita nga mga batasan ug buhat. Mao na giingon lagi ni Santiago nga ang ato kunong pagtuo sa Ginoo usa ka patay kun walay buhat, no? So sa atong bahin mga igsoon, maningkamot nga dili makaingon kanato ang Ginoo nga alaot kamo, no? Dili unta moingon ang Ginoo kanato nga alaot, kundi moingon unta siya kanato nga mga bulahan, no? Mga bulahan og dili adaot. Diha sa pagtuman nato sa iyang mga gusto nga ipabuhat subay sa iyang kabubuton. Og importante nga makita sa Ginoo kanato mga igsuon kanang gugma, hustisya, kaangayan nga ato usag maipakita ngadto sa atong isikataw para mamahimo kitang mga bulahan at tubangan sa Dios. Amen. So mao kini ang atong paningkamutan. Palihog manindog. Moduol kita karon sa Dios kaniya ug kaniya atong isalig ang tanan natong gikinahanglan sa atong pag-ingon. Patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga mamahimo silang sanglitanan sa pagtuo, paglaom, ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga makabot na ang katarong sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagpangdaot sa isig kataw nga sila makaamgo nga dili maayo ang ilang gibuhat, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang kanila nga ang kahibalo dili maghimo kanila nga mahilayo sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Tupilo Pamomot obispo Joel Sibaripari mabayo sila ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa mga matuhuon nga mihalin na nga makaambit sila sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Sa hilo mga igsoon ato sa ipabot ngadto sa Dios, unsa man ang ato mga panginahanglan karon. Langit no namong Amahan, Dios nga way sinugdan ug walay katapusan, kami kanimo masaligon nga imong dawaton kining among mga pangaliya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.